Ang tananing kalibutan, ang yuon ko ang langit, nga dili ikaw kanako ihikaw, daw sa tinuray, ikaw man. Lipay kay ko ng Christian. May na kay ko manguwag kinasunsa? Mau ba? Maayo day kapag katudlo ni Dudoy. Tingali. Gusto lang sab ko nga makaiba ko sa tanang hatong din sa dagat. Gusto sab ko nga mas nilinig pa ko ninyo nga mangisda. Siguro kung makakita pa ko, patudluan pag iti kag maayo. Okay. Magpaabot ko ana. Gusto ko nga imo kong dadon sa loud. Kanang kita ran duha. Sakay sa sakayan. Di ka mahadlok. Dili ha. Basta ikaw ang akong kuyog. Safety ko. Tapos sa bayo no? Bitaw. Malinaon kay siya. Sakto ka. Ibaw ka? Usa ni sa pinaka-paborito na kong lugar. Ang Daplin sa Baybayon. May bata pa ko. Makaligdo na kay ko. Di na dyan ko kinamundang. Sila? Daghan pa patag-itin eh. Naa pa. Dagan-dagan mo dun. Ani uy, sige na tag-drama-drama din ni. Kapoy biani uy. Asa man? Napatay shoot kay muuli na ko. Ikaw, kung ganahan na ka mauli, sige, makauli na ka. Wisit biani uy. Sara, kalma lang good. Ay pag binaldita, kiman eh. Narapat sa dagat. Taga-dagat ra ba ko? Kasi glumsan ti ka. Ngano, mahadlo ko? Asa man? Oo! Ano sa ka, Sara? Musukol na kalilang. Huwag mo kay sani mo. Busta di kayo magbinalitan ako. Sakto na! Mag-take na ta. Sakto na yung oras akong ipabot. Sige! Ang buti mo. Oo! Saan mo ka? Ang bot! Dito. Sa script. Di na lumawi mo ah. Ano man? Di ba niyo ka nakabasa na ka?
Hi. Oh. Tawagin ka? Lingkod! Lingkod! Thank you. Kumusta naman ka? Okay naman. Nya, kamusta naman tong Sarah? Nagkasulti mo? Oo. Pero, biyahe kay Gong na yan na. Ano naman? Buat ako niya. Sakot ano ba niya? Mau ba? Gusto niyo siyang magsamog-samog, no? Lagi. Pero, ay kabalakan niya. Ikaw ba yung kabalakan? Kay, tingali kung surrender ka. Ay, kabalakan ko dali. Okay naman ko. Ang ako lang ba? Basta hindi niya ako makapuno. Sinasabahis ko ka na niya, eh. Dali, mga anta. Oo, pwede ka magagawa. Mas maayo. Ano na mga gawas? Ay, ayun na lang. Namong giluto. Patalawan ka. Na? Oo, sige, sige. Dr. Fernandez? Nana ka sa Pilipinas karon? Dok, nalipay kaayo ko. At last, maoperahan na yun ni mo ang akong pasyente. Sige, Dok. Akong sultian na akong pasyente nga. Mangandam na. Rolling. Action! Christian! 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 Pangandam! Ano mo ka? Duy! Pangandam mo! Okay, maglarga na ta sa syudad. Ano man? Nabot na ang akong amigo nga doktor. Kung tanaw niya ang mga mata ni Christian. Hello. Kanindot ka na, doktora. Boy, maglarga na ka sa syudad. Maoperahan na ka. Christian! Ay, kahadlok! Niya, bitaw ko. Titi ka pasagdan. Bitaw ba ayaw kahadlok. Mauna na yung panahon nga itong ipaabot. Christian, kinahanglan nga ato bangon na nimo ang umaabot. Nahibaw ko nga kaya ni nimo. Kapag nahadlok mo, basin imposible na unya na makakita ka kung pagbalik. Christian, makakita ka. Makakita ka pagbalik. Cut! Okay, come here. Good take, Lilat. Good take. Salamat. Okay na to? Nice kayo. Sige.
Nga, kanusa kang pumatay ka na ni? Kadugay ba? Sarah, pwede bang paabot ka? Dugay magug kayo? Unahon man ninyo perming taga-dagat. Ah, sige, hilak. Pagtas lang unang to. Okay, dito. Ah, sige. Naglito na lang lagi ka. Wa na ka nagtahodog direct. Kung sa tinaan na. So, na mo'y relasyon. Oh my God, eh. Mara mo relasyon. Kuyawan ni Musa. Step by step man. Gikan ni Ramil. Karon nilito na sad. Kuyawa. Taas ang ambisyon ni Musa. Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why kinatuwa? Wala na'y lait pa ang gipangadoy ning dughan. Wala na'y lain pa ang gimahal ning dughan. So why Layo ra kay nangin ginahuna, no? Ay naman kog palimpyo-limpyo diha ilak. Mahimo ba? Ay kog hilabti. Wa ko mahilabot nimo. Marait makay ka nako. Wa ka kay baw? Kung tuod di Ramil, amigo naman ni. Saba din na ako kung nakauyon siya sa kagwapa nako. Gwapa? Yak! Sarah, itawag ka na direct kay imo ng ti. Hinay-hinay lang nila. Di ka taga dinhi. Di ka bagay dinhi, okay? Unsa man bay? Daghanan akong gasing mo sa nina. Tao na ba kuno ta dito? Ato ra ba kuno ta puyo ila doktora? Ikaw lang mag-ego, bay. Oh, sige. Bay, super nagyap na to sa? Tanaw bay. Isag na hitabo na nimo. Gitagaan gyud po tagiya sa Ginoo. Aron makabangon ka, ug mobalik sa normal ang imong kinabuhi. Nabalaka gihapon ko, bay. Ayaw na lagi na imong kabalaka, bay. Ipasalig na ba si doktora nato? Ug ingon siya nga, di ka niya biyaan. Mao ba? Ako yun, bay. Oh, tuod day sa magdadi kong puron ni mo, bay. Aron makailisan ni mo dito ba? Mao na. Angay ta maglipay. Kay may dagan sa tong shooting. Ug nasulti sa natong kuan, editor. Maayo ko na kayo. Nindot ko na kayo. Mau ba? Nya, bisa mo tamahuman ani? Di pa ta makasiguro pero kinanglan mahuman na nato sud sa tulo ka buwan. Mau ba? Ngano man? Sano na kuputa na mo kana kuan na? Walang. Abi man ako nakaibuhaton or ganahan ka mo bakasyon. Ano ko laing dapit kadtuan nito? Natrat na ko na yung dapita. Okay. Tambag na ko nimo. Lingawa na lang mo kagalingon. Okay? Kapay na kang sunod ani. Mau ba? Ipasalig na nako nimo. Salamat kasi mong pagtabang na ko. Way problema na. Pero nabala ka lang ko. Unsa man mong gi kabalakan? Basid, mausap ka. Ano man? Basid, mausap ka. Ibira to bataga ng panahon. Di ba, na may kausaba ng tao? Lilap. So, utang higala. Nara ko sa mong kilid pirmi.
Kung imo kong kinanglanon, salig lang nako, di ti ka pasagdan. Wala ko ilaing kasumbungan pa. Wala ko ilaing kaduulan. Hinaot unta nga, di ka musot. Don't worry. Na akong para nimo, Perme. Oh, unsa man? Ready na mo? Wa ko kasabot sa akong gibati. Relax lang. Okay na ta bay. Ako na tong gitugod sinong simyon nga tanang-tanawon na tong balay. Sige na. Kaano sa gawas ang sakyanan, nga atong kasakyan. Nya, aircon to doktora. Oh! Hey, Christian, lagi na. Ako sa tong bag. Nailait pa ang gipangatoy ning dughan, wala nailaan pa ang gimahal ning dughan, so why kinutuwa wala nailain pa ang gipangatoy ning dughan, wala nailain pa ang gimahal ning dughan, so why kinutupan kundi ikaw da ug wala nailain pa. Bisan pang kapalaran, buot mo babag ka na to. Apan andam isugal ang akong tanan, diha kanimo bugti sa gugma mo, makiangayon nga angay ko wala na